Pastor Edwin Magdadaro now serves as the Executive Secretary of the Southeastern Philippine Union Mission, continuing his remarkable journey of service and leadership within the Seventh-day Adventist Church. With over 33 years of dedicated ministry, Pastor Magdadaro brings a wealth of experience in organizational leadership, a deep commitment to the mission of the church, and a heart for service. His extensive background includes key roles as president of Davao Mission for 5 years, youth director for 9 years, executive secretary for 10 years, and another 5-year term as president of the Davao Mission. Additionally, he served as the executive secretary of the late South Philippine Union Conference for a year. Pastor Magdadaro's steadfast dedication to his faith is mirrored by his personal life. He is happily married to Lindy Luz Siban Magdadaro, and together they are blessed with 2 sons. Known for his inspiring leadership and unwavering commitment, Pastor Magdadaro continues to uplift and guide the church community through his service. Please join me in welcoming the Executive Secretary of Southeastern Philippine Union Mission, Pastor Edwin Magdadaro. Mayong gabi inausab mga kaigsunan, mga kahigalaan, nga nagasubaybay nining atong My Journey with God Season 5. Alang sa ato nga mga viewers, din na sa lain-lain nga mga platforms, ako kamo gitimbayan nining kagabiyon. Karong nga gabi, atong pagpadayunan sa pagtuon, ang usa ka importante kaayo nga topiko nga kanunay nato gitun-an sa sunod ng mga gabi. Pusa karon sa atong pagtuon, hangyoon mo nako sa pagduko sa inyong mga ulo alang sa pagkampo. Ginoong Dios nga naka sa langit, Amahan nga walay katapusan, tag-iya sa tanang mga butang, among gidala diha kanimo ang amo karon nga pagtuon dinhi kagabion, o giampon ang mos pinasahi si Kirk Antonio nga mo take siya sa iyang licensure exam as physician. Ikaw Diyos maga panalangin kaniya, ang tinguha siyang kasing-kasing imong ihatag sumala sa sukod sa imong grasya. Salamat Ginoo sa imong kaayo. Kining tanan among laong madawat tungod sa ngalan ni Jesus. Amen. Kagabi atong gitun-an ang sensitibo kaayo nga topiko. O nagtuo ako nga atong gibati ang tumang kahangawa alang sa mga katawhan nga bag upang nakadungog sa maong nga presentation. Apan ako naglaom nga ang balang espiritu magalamdag sa atong unahuna o kasing-kasing nga maabli nga atong unahuna diha sa maong nga mensahe. Kagabi gitawagan ko ni Attorney Serna sa ato nga pagtuon sa pag-usab sa adlaw ipapahulay. Nagahisgot kini siya mahitungod sa kasuguan o nga gihatag ni Attorney Serna ng usa ka maayo kayo nga paghunahuna nga ang balaod sa Dios dili si bisan kinsa magausab niini kay siya mao ang naghimo niini. Sama kini siya sa parallelism nga paglantaw sa balaod sa Pilipinas. Yano kayo nga pagpasantop. Ang atong balaod sa Pilipinas gipanday kini siya sa Congress, sa lower o ang higher nga house. Kining mao nga balaod nga mapanday, dili kini siya pwede pagautruhon ni bisan kinsa, bisan pa ang presidente sa Pilipinas. Gani,
kini siya kunay utrohon, ibalik ka na siya sa mao nga hutong sa mga pagbabalaod. Dili pwede nga ang gobernador, dili pwede nga ang mga municipality magahimo sa kausaban sa balaod nasyonal. Ingon niya na usab ang pagkalig-on sa balaod sa Dios. Dili si bisan kinsa nga gihatagan og katungod sa pagguba niini. Gani gihatag ang laing pangunahuna nga adunay gitawag og sequence of number. Dili di mo siya pwede i-alter. Ang pagplastar sa balaod, giplastar sa Ginoo tungod sa dako nga katuyuan. O dili ni siya pwede i-alter. Sama sa. Yano kayo nga mga ilustrasyon dinha sa sakyanan. Ang transmission nga giplastar, dili ni mo pwede nga ang sakyanan imo i-engage ditso og kwarta or kinta. Dapat siya musugod guni siya sa una. And that is the sequence of numbering. Gikan sa 1, paingon ngadto sa series of numbers. Sequence of numbering. Ang ikatulo nga pangunahuna, nga dili pwede ni siya mautro ang pagngalan sa kay ang Dios mao'y nagbuhat. Siya mao ang naghatag sa kahayag. Siya mo'y naghatag sa kinabuhi. Siya mo'y naghatag sa gugma. Siya mao'y naghatag ug unsa ang kahayag. Dili na to pwede nga utrohon nga ang kahayag mura ni siya og kangit-ngit. It is because it is the order. So, mga kapaglaom, mga kaigsunan, ingon ni ana ang dugang nga pagpasanto. Karong nga gabi atong iplastar atong unahuna. Nga kon gihunahuna nimo nga insakto ang pag-usab. Nganuman nga dili man insakto ang pagtuman. Nganuman nga wala hatagi o pagtagad nga ang pagkabalaan sa usa ka adlaw, tibok adlaw. Karong gabi atong tun-an, pagtuman ang husto o ang husto nga pagbantay sa ipapahulay. Unsaon man kini siya sa pagbantay ang adlaw ipapahulay? Unsaon man kini sa pagsunod? Mao kini siya ang atong pagkatun-an karon. Ang pangutana, kanus aman musugod og mutapos ang igpapahulay o ang adlaw. Kanus aman mutapos. Ang Biblia nagapadayag, ang Henesis 1 nagahatag kini siya sa pagpasantop nga ang paglalang sa kalibutan naglangkob kini siya og adlaw og ang paghatag sa usa ka adlaw nagsugod kana siya sa kangit-ngit nga bahin ug matapos ngadto usab sa hayag nga bahin. Mao man gani nga ang pagsulti sa Biblia dunay kagabion ug kabuntagon ug mao kini siya ang unang adlaw. Dunay kagabion ug dunay kabuntagon ug mao kini siyang ikaduha nga adlaw. Mao na siya ang komposisyon sa counting sa adlaw base sa balang kasulatan. Busa ang adlaw ipapahulay magasugod sa pagsalop sa adlaw og matapos usab kana siya pagkaugma sa pagkatapos sa adlaw or sa sunset ngadto sa lain nga sunset. Unsang adlaw himuon ang pinasahi nga pangandam aron matipigan nato ang pagkabalaan sa ipapahulay. Buti pasabot nga malisod nimo ang pagtipig sa pagkabalaan sa adlaw ng ipapahulay kung ikaw wala nimo himua ang pagpangandam sa pagtipig ni ana nga mao nga adlaw. Ang Biblia nagapadayag Lucas 24 o 23 54 nga ang Dios diha sa iyahang pagkamatay paglansang sa cross ang mga Maria, ang mga nag-adto sa iyang lubong, nanguli sila kay kadto siya adlaw sa pagpangandam. Mao man gani nga sa Semana Santa ang selebrasyon sa atong magkahigalaan nga nagsugod kana siya ang pagpangandam. Doon gitawag og Biyernes Santo, doon gitawag
ang Sabado de Gloria og usab ang gitawag og Easter Sunday. Kana nga sequence sa adlaw wala mautro, wala mausab. So ang pagpangandam mao kada siya ang Biyernes, mga kapaglaom. Kumusta man ang pagtrabaho sa adlaw ipapahulay? Aduna pay mga restriction niini nga mao nga pagbaton o pagbantay sa adlaw ipapahulay. Ang Biblia nagapadayag, Exodo 20, versikulo 10, nga nagaingon, niining adlaw, ayaw kamo pagbuhat og bisan unsa. Balikan na to ang versikulo 8. Abi nimo sa versikulo 8 nga nagaingon, hinumduman mo ang adlaw ipapahulay aron sa pagbalaan ini. Ang versikulo 9 nagaingon, sa unom ka adlaw magbuhat ka sa imong buluhaton. Abi nimo, kining maong kasuguan, naghatag kini siya og duha kadagko kay mga butang sa pagpasantop. Nga ang Dios nagtudlo sa pagkakugihan. Magbuhat ka sa unom ka adlaw. Magtrabaho ka sa unom ka adlaw. Gitudluan ang tao nga magmakugihon. Apan sa adlaw ikapito, usara ang iyang gipangayo. Kining maong adlaw, mao ang adlaw nga balaan alang kang Hiyuba. Busa ang imong pagabuhaton ini dili ni siya panahon nga matulog ka, kundi mao kining panahon alang sa usa ka balaan nga panagtigom. Unsa isulti sa Dios bahin sa pagbaligya o pagpalit sa adlaw ipapahulay? Sumala sa Nehemias, bawal, walay pagahimuon nga mga pagbaligya, kundili ang Jerusalem, pagasiradan ang pultahan, ug walay mamaligya niini sulod niining mao nga adlaw ipapahulay. Gani, balikan nato ang preparation dito sa panahon sa wilderness. Ang mga mana, mga tagak, panahon sa Biyernes, og mangandam ang mga Israelites, kaduha kapilo ang ilang pangandamon alang sa pagkaugma. Kay pagkaabot og Sabado, wala na mga tagak nga mga mana. Apan kay budngan, nga kon ilang dublihon sa lain nga mga adlaw, mga daot ang ilang gipangandam. Kay bulungan og milagro tungod sa pulong sa Ginoo. Ang adlaw nga katilingbanon nga pagsimba, ang igpapahulay. Unsa may giingon sa Biblia? Levitico 23, versikulo 3, nagaingon, apan ang ikapito ka adlaw, may usa ka adlaw nga igpapahulay sa mga balaan nga pagpahulay. Ang panagkatigom nga balaan, walay bisan kinsa o unsa nga mga buluhaton nga pagabuhaton ni ining mao nga adlaw. Subot iba sabot, mga kapaglaom, mga kaigsunan, mga kaigalaan. Walay lain nga buluhaton, nga imong buluhaton, nga mga ordinaryo mga buluhaton, kundili ang mga buluhaton lamang nga mga balaanong mga buluhaton, mao ang ginahatagan sa pagpanugot. Unsa man ang mahimo sa tao sa adlaw nga ipapahulay, kung naamay angay nga mga buluhaton, unsa may gihimo, kini siya gi-magnify, gipaklaro ni Jesus sa panahon ni Ginisos. Kay adunay mga butang nga angay nato paghahatagan o pagtagad. Nga naman, tungod kay sa diha nga gipangutana si Ginisos, ang mga eskribag parisiyo, miduol ngadto kaniya, nga adunay masakiton nga miduol ni Jesus. Busa si Ginisos nangutana, asa may mas labing bililhon, kay kamo kung mahulog ang usa karnero sa gahong, inyo kaning luwason. Apan unsa pa kadako ang bilin ni maong tao kaysa karnero. Busa nagyon siya, uyon sa kasuguan ang pagbuhat og maayo sa adlaw nga igpapahulay. Gihatag ni Ginisos ang tin-aw nga pagsabot. Unsa ang angayan nga mahimo, mao ang pagsalbar sa kinabuhi, mga emerhensya nga mga butang.
nga atong matagbuan ginatugot panahon sa pagbuhat sa adlaw ipapahulay. Unsang adlaw sa semana ang gitugon sa Dios nga pagabalaanon. Ato na nang gibalik-balikan mga kaigsunan. Ato nang gibalik-balikan nga ang ikapito ka adlaw mao na nga sa gihatag ganiha nga pangunahuna nga ang sequence of number, sequence of order. Dili pwede nimo ni siya i-alter. Gumikan kay ang Dios nagahatag nini nga ang semana wala gyud mautro ang numbering of days. Ang 7th day naagihapon sa kapito nga adlaw. Bisan kung giotro ang kalendar gikan sa lahi nga kalendaryo sa Julian paingon ngadto sa Gregorian, apan wa mautro, wa maalter ang sequence of numbering from first day to the 7th day. Bisan pa og ang unang adlaw himuon og Lunes, the sequence of the day will never be altered. Kinsa man ang nagtudlo kaya adlaw may kapito mauman ang Sabado. Kinsa may nagtudlo ang Domingo mao ang adlaw nga ipapahulay sa kalibutan. Atong gitun-an gabi. Gani akong gidala ang Converts Catechism. Naa dinini maong libro ang atong gisgutan gabi. Kadtong Converts Catechism kini siya nga maong basahon. Mao ni siya ang mga doktrina sa iglesia o gitudlo dito nga ang 10 Commandments, as gigutan ito gabi, ang ikatulong commandment, third commandment, mauna ang pagbantay sa Sabat ingon nga holy. O unya, ang ikaduha na wala na. Busa, gialter mga kaigsunan. Ang una-huna sa paghimo nini, tungod kay gipasunod diha sa ilang gusto nga mahitabo. Apan ang Dios, siya mo'y naghimo, nining maong balaod, dili pwede nga lahi ang muusab nini. Sama sa gisgutan nga ko ganiya sa balaod sa Pilipinas. Ang Congress, ang gitawag og lower and the higher house, mauni sila ang magpanday sa balaod, walay si bisan kinsa nga makautro. Ingon ni ana kayano, mga kaigsunan. Ang usa ka pamantalaan, Catholic Mirror, September 23, 1893, nagahatag og suporta nga pamatuod nga kapin sa usa ka libo ka tuig na nga ang Iglesia Katolika sa wala pa ang protestante pinaagi sa iyang balaang tahas katong giingon nga plentiful divine power authority. Gibalhin ang adlang papahulay gikan sa Sabado paingon sa Domingo. Ang Kristohanong ipapahulay giila karon ingon nga anak sa Iglesia Katoliko. Mga kaigsunan, sa akong giingon, dili ta angay nga masilag, masuko o mapungot nini. Apan dapat nga ato maabli ang kamatuuran nga kini siya mao ang gisulti sumala sa mga pagpamatuod sa iglesia. Nga ang paghimos kausaban dili iya gikan sa Ginoo, kundi giangkon lang diha sa iglesia. Mga igsoon, unsa man ang pangulipas ni Hari Saul sa diha siya naglapas. Sa diha nga siya nakasala. Kay sa diha gisugo siya sumala sa 1 Samuel 15. Mabasa ni muna sa 24 sa previous nga mga text na adina ang kasaysayan nini. Nga samtang si Saul, hari sa Israel, gisugo siya sa maong buhat nga i-eradicate,
iyahang sulungon ang Amalekites. Si Agag nga maong hari, walay palampason, ang tanan hinluan. Apan naunsa man nga sa pag-abot ni Samuel, naama siya nadungog ng mga karniro, tingog sa mga mananap, ang mga tambok ng mga mananap. Si Saul na nga tarungan, nga kinisiya iyang gibilin alang sa paghalad, i-offer ngadto sa offering. Mauna nga niingon si Samuel sa verse 22, to obey is better than sacrifice. Sa imong hunahuna, insakto ang imong gibuhat. Apan ngadto sa Ginoo, dili insakto. Mo na giingon nga ang atong hunahuna, dili hunahuna sa Ginoo. Ang atong mga dalan, dili maong dalan sa Dios. Busa ang Ginoo mas maayo kaysa ato nga mga hunahuna. Sa diha nga nadunggan kini ni Samuel, ni Saul, panghatag siya og katarungan. Ako nakasala, iyang gidawat, kay ako nakalapas sa sugo ni Hiuba. Nga iyang pulong, tungod nga naman, kay nahadlok siya sa mga tao. Mga kaigsunan, gipadayag ni Samuel, to obey is better than sacrifice. Igala mga kaigsunan, usa kini siya kapag pamalandong nga ato hatagan sa pagtagad. Ang sunod nga pangutana, nga numan, nga duharaman ka mga tao ang nakaabot sa yuta nga saad, sa kapin 600 plus ka mga Israelites nga nag-edad og 20 pataas, duhara ka tao ang nakasulod sa yuta sa saad. Sila ni Caleb o si Joshua. Tungod kay sila, nga naman, nagsunod sa mga pulong sa Dios. Makatalagmanon mga kaigalaan, kung dili din nato sundon ang pulong sa Ginoo, hayan nga dunay katalagman nga ato nga padulngan. Ang gingon, gawas kang Caleb, nga anak nga lalaki ni Jephunneh. Ang sunod, si Josue, nga anak nga lalaki ni Nun. Tungod kay kini sila, no, ming sunod kang Hiuba sa bugos gayod. Busa, ang pagtuman, mao kini siya ang paghatag og ebidensya sa imo nga pagtagad sa Ginoo. Ang pagtuman, bunga kini sa relasyon nimo sa Ginoo. Kay dili ka makatuman kung wala kay relasyon ngadto sa Ginoo. Unsa ang tinuod nga sukdanan sa gugma? Mao ni siya ang pamatuod. Ingon ni Juan, ang nahigugma sa Ginoo, magpakita siya sa pagkamatinumanon. Ang Diyos nag-ingon, kung nahigugma kamo kanako, inyong tumanon, inyong pagatumanon ang akong mga sugo. So, ang pagtuman sa kasuguan, mao kini siya ang bunga sa imong paghigugma ngadto sa Dios. Adunay kasinatian nga among nagian. Gusto nako ni siya i-share. Sa season 3 sa My Journey with God, kung inyong nabantayan, sa human ko dinhi nag-speaker, dinhi nining maong studio. Ming ingon ko ninyo nga mauli ko kay nagsakit ang akong asawa. Busa, yan ang gabi ni uli ko. Kaya yan ang panahon na ang akong asawa, gidayagnos siya nga dunay sakit sa kasing-kasing. Very rare. Wala gyud mo abot sa mong huna-huna nga dunay siya problema sa heart. Apan sa diyang gidayagnos siya. Ang iyang diagnos sa among cardio, severe aortic stenosis. Nga kinahanglan og opera, replacement sa valve sa aorta o walay lain nga medyos. Kami nagunahuna nga dili mi mo submit usa sa mao nga silbi
gisulti sa doktor. Nangadto mi og mga lain nga mga opinion. Hangtod miabot pa mi og third opinion. Apan ang doktor miingon, balik mo ngadto sa una ninyong doktor kay insakto ang diagnosis. Naglibog mi og unsa ang amo pagabuhaton. After 1 year, sa diyang dinhin ako last year, naka-experience siya si Mrs. nga maglisod na siya o ginawa panahon sa gabi. Muna nga mi-decide mi nga mo paopera. Adtong Abril 18, mao ni ang pagsulod niya sa ospital. O nga pagka April 22, nabalaka ang doktor kay di na siya maglisod niya sa pagginawa niya ng usa ka gabi sa 22. Busa gidiras siya paingon og ICU. Ingon ang doktor, Pastor, mo ni akong kabalakan kay base kon mag-heart attack siya. Lisod kayo ang pag-opera kon nag-heart attack na siya. May kang Ginoo na relieve siya nang maoy ang gibati pagka Abril 26 gioperahan siya. Mao ni siya ang iyang sitwasyon sa pag-opera. Ang iyang kasing-kasing, ang iyang dughan gibuak, ang iyang kasing-kasing gipikas, kay giilisan og valve ang iyang heart. Duha ka valves, kay naapektahan pa ang mitral valve. Abi nimo ni anang mao nga panahon. After siyang operasyon, after 24 hours, wa pa siya naka-recover. Nabalaka ang doktor. Mao di ay nga magsige sila request og abono og dugo kay aduna di ay dili makontrol nga bleeding, undetermined nga bleeding. One night, alauna ni anang mao nga 27 sa Abril, gipukaw ko kay kinahanglan i-reopen ang akong asawa. Grabe na akong hilak sa paghunahuna, sa paghatag sa Ginoo nga unta hatagan siyang tsansa. And after 6 hours nga gi-reopen siya, ang Ginoo nagaluwas kaniya. 3 days pa siya dito sa recovery room, unsa siya gibutang sa SICO or gitawag Surgical Intensive Care Unit. And after 15 days nga naa sa ICU, nakagawa siya. May 13, nabalhin na siya dito sa room. Nag-celebrate na siya og Mother's Day. Kipadadaan siya sa akong mga anak og bulak Mother's Day. Abi ninyo, sa mga panahon nga amo kining mahinumduman, mubalik na mo nga God is real na ang Ginoo. Sa diha nga nakagawas na siya, makita nimo nga naay scar ang iyang dughan. O every time nga makita kana niya, mahinumdum siya, ma-refresh ang iyang mga pagpakigsaad sa Ginoo. That she will serve the Lord till the end. Abi ninyo, mga kapaglaom, usa ka kamatuoran nga ang Dios dili gayud malimot kanimo. Dili malimot kanimo. Dili malimot kanimo. Niya dinhi ang gisulat ni Isaias. Makalimot ba ang usa ka inahan, ang usa ka babae sa iyang masusong anak, usa ka bata, o sa iyang anak diha sa taguangkan? Dili gayud na siya mahimo nga makalimot. Apan ingon ang Dios, makalimot siya. Apan ako dili makalimot kanimo. Ingon ni ana ang Dios, maskin kung kita malimot, apan ang Ginoo dili malimot. Tungod kay siya, nagasilsil kanimo diha sa imong iyang mga kamot. Ingon siya, ako, ngingon siya dinhi, ania karon, ako, ikaw nga gisilsil sa akong mga palad, sa akong kamot. Muna, dili niya malimtan ikaw. Mga higala, kapaglaom, tinuod, usahay di nato madawat ang pulong sa Ginoo. Apan ang Ginoo dili makalimot kanimo. Ang iyang gugma
nagpastibabaw diha kanimo. Busa yang gingon, kung nahigugma, ikaw kanako. Tumana ang akong mga sugo. Mao kini siyang basihan sa ato nga pagmahal sa pagtuman sa Ginoo. Kinahanglan batag adlaw ingon dinhi magkinabuhi sa pagsunod sa kabubuton sa Dios. Kung imong gihigugma ang Dios, matag adlaw magkinabuhi kita. Aduna kita'y gitawag og blueprint sa atong kinabuhi that every day magkinabuhi kita nga masinugtanon sa Ginoo. Gitudlo kini ni Ginoong Hesus. Juan 13:17. Ang pangutana ni gabion, musunod ka ba? Musunod ba kita sa Dios? Kabahin sa pagbantay sa igpapahulay. Unsa man ang imong pilion, kini siya mao ang dako nga desisyon diha sa ato nga pagkinabuhi. Sa dili pa ko mutapos, dunay 14th Congress nga gihimo sa Senate, sa Senado, nagbuhat sila resolusyon. Number 1267. Kining mao nga resolusyon nagahatag og commendation. Kini siya nga resolusyon gihimo sa commendation to the 4 honor guards. Kung ninyo mainumduman, sa diha nga gihimo ang funeral procession sa ato nga former nga president, the late Cory Aquino. Adunay 4 ka guards nga gitahasan nga mao ang muskort sa patay nga lawas. Mao si Army PFC Antonio Cadente, Airman 2nd Class Giner Lagindan, Navy PT Officer 3rd Edgardo Rodriguez og si Police Officer 1 Danilo Maalab. Kini silang tulo, kining 4, mao kini sila ang gitawag og honor guards alang sa mao nga funeral procession. Ingon dinhi nagabarog kini sila more than 8 hours, almost 9 hours ang ilang pagbarog diha sa ibabaw nga flat nga truck. And ingon dinhi dunay giapil dinhi ang driver si Jerry Orbiso for their exceptional display of valor. Ang ilang kalig-on, katakos, and discipline, and dedication to duty during the more than 9 or 8 hours of funeral procession of the late President Cory Aquino. Mga kaigalaan, samtang ako kini siyang gibasa, gipamalandungan, nga unsa kadako ang pag-ila, ang paghatag sa dedikasyon, ang paghimo niining mao nga pagsunod sa mando as guard, honor guards nining mao nga funeral procession. Og tuod man, imo ni siya makita, mabasa ni mo ni siya nga story, kini sila gipang hatagan og promosyon, one step sa ilang mga ranks, o gihatagan sila pahalipay sa ato nga mga kadagkuan sa Pilipinas. Imagine nimo, under the heat of the sun, under rain, sa ulan ug init, nakasugakod sila nga way lihok-lihok, gikan sa pagsugod dito sa Manila Cathedral, paingon ngadto sa Manila Cemetery. More than 8 hours, almost 9 hours, nagbarog. Yun ang una nako, sila no? O gibati ito nilang kahiyon, uon sa ba ang gibati nila, nagpadayon sila sa pagbarog. Mga kaigalaan, mga kaigsunan, mahimo ba nato ang pagbarog? Kaisog diha sa pagtipig sa kasuguan sa Dios.
nga puno kita sa pagmahal nga ang Dios mao ang naghatag kanimo sa kinabuhi. Si Apostol Lucas nagingon, nganong mutawag mantak sa Ginoo? Ingon siya, nganong mutawag mo kanako nga Ginoo? Ginoo, apan dili mubuhat sa ginasugo ko kaninyo. Pangutana kini mga kaigalaan. Alang kanato nini kagabion. Kung imong giila nga ang Dios mao ang imong nagbuhat sa imong tag-iya sa imong kinabuhi, nagbuhat nini mga butang, imo bang giila nga siya maong Ginoo sa imong kinabuhi? Ang pulong nga Ginoo mao ang ato nga master. Siya mao ang masunod. Siya mao ang ato nga sulundan. Imo pa kana siyang himuon ang pagsunod kaniya. Sa katapusan, nagaingon din ang ato nga teksto. Juan 13:17. Kon kamo mahibalo ni ining mga butanga, dalaygon kamo kon kini inyong buhaton. Mga kaigalaan, mga kapaglaom, dili sa tanang panahon, aduna kita'y kahigayunan. Wala kita mahibalo diha sa unahan. Ang gusto sa Dios, kung imo kinisiyang pagabuhaton, dalaygon ikaw. Batuni ang usa kamalig-on nga baruganan. Ipangayo sa Ginoo. Posible nga di nimo madawat ang mensahe karon nga gabi. Di nimo madawat ang mga pulong nga gitun-an mata gabi. Apan iampo sa Ginoo. Pangayua sa Ginoo nga hatagan ikaw og katin-awan unsa man ang kamatuuran. Tungod kay ako naghandom nga gusto ko nga makasugat sa imong pagbalik. Hanyoon ako ikaw, kung ikaw nga naa karon nga nagapaminaw sa pagbarog sa imong gilingkuran, pangayua sa Ginoo nining kagabion ang katin-awan sa imo nga una-una base sa ato nga pagtuon gikan sa pagsugod og hangtod nga kini siya matapos. Og sunda ang Dios diha sa iyang mga mando. Akong iduko, hangyoon nga iduko ang atong mga ulo diha sa pagampo. Ginoong Dios nga naka sa langit, daw dili namo masabtan ang imong mga pulong. Apan salamat sa imong gahom sa balang Espiritu nga magaabli sa among huna-huna, magalamdag ka namo, magagiya ka namo sa among pagabuhaton. Hatagi kami og mga panan-awon, tagay kami mga damgo nga makahatag og katin-awan unsa ang imong plano sa among mga kinabuhi. Salamat nga ikaw nagtubag sa among pag-ampo, kay kining tanan among gipangayo, tungod sa ngalan ni Jesus. Amen.